Good morning guys! Happy New Year ninyong tanan! Ikaw day, Happy New Year nila day! Happy New Year! Karoon namin ni greet ninyo kay grabing ngit-ngita gabi. Di makita ka mga agtang. Di makiklaro ka mga buna gabi. Sa gabi guys, nakakuha ramig video na tos mga fireworks. Masinog ko ano, may handa dara na lingaw lang po mi tos fireworks o kanang naay. Video lang to. Unahan. Ay do ka buok fireworks ba kin sa to ila siguro tos madam tos agisa datos dakang bay. Ito nalingaw ron po Miss Ilia dali. Si Ilia nagturutot put. Yan naman. Na guys. Ang gabi nga mata mga alas 12. Das Ilia nagturutot. Daday manghanda gabi ko ano naman dihay amang pan. Daon may palihi kato na namang pan kay ligngin man pud mo toy pandibugol. Kung ibuno makabukol pud. Nay na. Lingaw man pud bahala ko daghang handa basta importante kuan majug panlawas. Majug panlawas kanunay hara jagi ampo maapta nag among dari. Itaw. Ito guys, Happy New Year. Happy New Year ninyong tanan. Manghinaat ko nga okay na rong 2022. Makabangon na lagi buhol. Makabangon na mi dari, di na may matutuan puhon. Migtugak na po daguan, manghinaat ko di na tamo bunda kaguan kay grabing bangaha, jara na jud dari among kuan arang na jeng hitaka. Tanaw na mo hitak na, grabe jeng hitak dari dara. Grabing hitak, arang bangaha. Dari di sus ginomor ka tanaman kuwang nala magtagod. Tanaman na. Dari sud sa mong tindahan wa nagihimuan ng gayog swimming pool. Pilan bataan ni. Bubuan na kay agas-agas magtubig. Dari di hitak na mamana gani kaloy Ginoo. Dai no. Bahalag na bunek-bunek, bahalag sige bunek basta kay happy hapon ang New Year. Katog nagkuan, katog nag among master. Grabe bitaw guys, ang gabunak tiguan. Naghata naman ming nanay kadari gani haguan, na may nagluto mas na nag-spaghetti. Gako so ko ganay magluto-luto ka umpay lutoon. Palit na naman yung pan sa nangapimi gabi alas 12. Adali pas idiboy, pakita naman mo na mas video na magabi nagkatong naka video kos nag fireworks. Naparurang-rang po sila gabi dali nagturot-turotot pas Ilia nalingaw na pud mi. Importante may kuan skill ag panglawas kompleto 2022. Hinaat ko dihang okay ra mo dihang tanan guys. Salamat sa kanon ninyo pagtanaw, tanawa naman ninyo danag among video. Dadi patanawon sa demo na daris kuan. Among natad muro nagbasa. Na guys mo na nig among nataaw among pantaw. Sus Ginoo grabe din taong lapuka pastilan. Nanigom yung taong mga botilya ang mga bata karong naibalik dyan sa ano pa may namalit. Sabi nagadin taong hitaka. Sa mga sud. Sa tanang man kuwang nalamag tagod tanang man na ninama. Ginoo ko. Sabi. Tapi awang ni Tigingging na unsa na ba niyo? Nagbitbit og awang hapon nabilin. Buing na. Apod magsida to gibubuan ng gaya naghimo ng swimming pool. Stilan. Grabe yun, madugan kaning taniag na. Kaya man narang kakim kay arang ko anakin, arang hita ka. Dala lang ka. Matutog na ka. Wala lang ka biha. Hitak na rin, hitak ka aso. Anda, shoes ni Tigingging. Nara ka ha, kahitak ha. Hitak mo guys na. Parang nagadsa din taong bunak-bunak sa uwan na rin. Sa magiganahan mag-uwan na rin si balik-balik sa buhol. Nagagawin taong hitak ka. Ginoo ko. Mura na din taong danig. Magtagod na lamang ko daan eh. Itanong. Kabangan marusip. Miss wapay atop. Sige pag bunak-bunak. Ginoo ko. Muna guys sa mga situation na rin. Kasi dalaman, lingaw mo pag gabi bahalang nagsig, bunak-bunak. Diyan po daghang fireworks sa mga nakitaan. Tanawa naman ninyo guys sa gamang video gabi bahalang ngit-ngit. Tagwantahi sa naman ninyo li-li. Pag dali ra kog edit kay arong taong di malubat. Huwag ang cellphone, ang dali malubat ang cellphone. Agaw pag cellphone guys dali ra malubat lahira ag charge sa generator. Mo na magdali-dali ra kog edit, o nay klarong edit lagi. So Ginoo ko.
Ano lamang pang kung ano sagdan na lang mabawi ra man minjo puhon og nanay kurente. Wantahay sa laman ninyo luli-li ng among mga videos diha. Nga panagsa maka-upload may ugnay signal pero usahay ugway signal mo sa gunson gajag pila ka adlaw ay signal. Grabe gajud. Mura gajud mi dari nahagbeng og buho. Sagdan na laman. Dawaton ang kamatuoran. Taw guys makabawi ra may puhon. Makabangon ra mi. Sabangi pud ninyo. Pinaagis pag laktaw da ng mga kuan kaya ro maka kuan pud may puhon ba. Taw guys nagampod jud kung abot na ang ads kay ang AdSense kay aro makuan na yung taon. Laka na jud tong katabang na mo tong ay among ginagmay nga kuan diha. Kay wa pa jud baw. Di pa jud kalihok dari. Unsa? Guys, lili alaman ninyo na naghang video gabi eh. Bawag maklaro ba na mga agtang danang grabe mangitita. Daray mapus idiboy naglaag. To handa day pan. Tuligin nga pan. Palihi, to handa dang palihi. Ayo upap niya. Ha? Ayo upap. Guys, patanaw naman ninyo kamong video gabi eh. Wow. Sa man dapit, tawa man. Bagong tuig sa sunod kinabuhi ang mga Sayang ang fireworks gamay rayhang na videohan. Asa man to dapit? Tiya, grabe ganyan. Dula na lagi. Kura nang nagrurarang na. Mga bahala ko'y handa basta kay nag-aliwaros. Happy New Year lagi yung tao. Mudagan ka ng kagwang. Wala po buto-buto. Kita man. Wow, nailang kuan. Sana all. Nailang fireworks ko ah. Mang video na lang ako dari fireworks. Marmag na yun nga bukog mata. Wow, grabe. Ang ka-view. Tapos yun. Wow. Wow, grabe. Sana all. Tawa, naghana. Diapon pa. Pa. Naman. Ano naman na eh. Wala, rabiha Wow, grabe arang ka-view na to. Grabe ga. Atos dakang bay lagi ni pato pa. Pa. Grabe. Lah. Sana all. Lah, grabe. Balak way handa basta nalingaw ko kan others ilang fireworks. Grabe ga. Lah, rambiha oy. Orang kabuan na, man na. Doon na naman nagbuto-buto sa bus. Woo!
Wa man nga matag ng tarutot kita na naman. Wa na nga matag magtarutot, kami na lang may magtarutot. Da bahala ko'y handa basta kayo magtarutot me. Ha? Dai, patingin ka dai. Happy New Year, babe. Bahala ko handa, babe. Basta kay... Katagon pa man. Oh, ginao ko. Patingin, babe. Patingin. Kana, burot. Karaya, babe. Ni. Kari kay kasagri. Kari kay kasagri. Na? Na? Karaday. Tasa. Karaday. Kay kasagri. Karaday. Kana. Kuska. Yan, wadlawan. Tara nagbuhok. Sabi mo guys, bahala ko'y handa, basta ka na po. Turutot si Ilia. Pipi, pidi boy. Ha? Harbas kuya, Gail. Kuya. Tara. Oh. Tatasidai katang abugog mga Lubagar gamay. O bagong bitaw ron. Hindi boy, Happy New Year. Nasa naman ti kungkung. Purot ramlo dyan na. Kungkung naman ka. Kungkoy naman tas. Oh, ginoo ko. Tingnan, gana. Sibag. Na. Chagra. Kaskati. Talipi. Ta. Yehey! Nagamang handa guys, kari dia. Ano ba tong panatang ligbin pa? Kara manghanda. Kani palit mi ganihang koan paan dia. Day katang handa day. Mura manghanda guys dia. Paan nga ligngin. Kay swerte man kono ning ligngin. Balagway prutas. Okay, kare manghanda guys dia. Kare, be 2 4. So kaya kin kaya mas puti, tagduha mi darin tulo. O di, lagi. Tulo nga, upat man dahil mi. Sige day, patingin ka day. Patingin gabi. Da. Pag ko. Ikaw. Hinay mag-imuday. Hinay mag-imo be, kas ka be. Tiyo. La, oy. Da. Halo, Pasko. Ay, kita di. Bagjuan. Mawi ako nakita. Ang mga atap-ato sa sapa. Saan gilupad ni Odette, boy. Happy New Year. Bahalag na nga bugkas agatop. Basta kay happy kanong New Year. Pastilan, Ginoo ko Lord. Ha? Naka magpipip mi, magpipip. Mangita ko fireworks. Ikaw day.
Napag... Tak, pergerak lagi si Inday, Pak. Tutut. Sige, tutut, Day. Na Happy New Year! Katugon ni taon. Ingan man sila, Day. Patubo ko nung nag-ilong inig ka. O mag New Year at ang inang imong ilong. Tubo, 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 ilong. Ibo, dali. Tubo, tubo, ilong, dali. Tubo, ilong. Tubo, tubo, ilong ka mo. Barag la, barag sa ikid-ikid. Ikid-ikid, kuno karo mo taas. Dali, barag day. Barag day, dali day. Ikid-ikid. Dali. Nah, napatutot raman. Sige. Da, nangisig na lagi si Inday. Daday, mong handa, day. Pan, parisa na magkape. Parisa ni Ilia og kuan gatas. Wala mang handa guys ya. At least wa dyan masiruhi. Day no. Nani bunog na pag-uwan. Pastilan. Happy New Year. Damas Iriboy dares bay. Iriboy. Wala man na bahin-bahin na nato day kape na Di ba na arka maaso isa-isa kayo goku na. Year po sa inyo lahat po sa mga ganyan na kahit ganito man tayo, kahit nakahirap-hirap tayo, kahit manakano tayo na di idol pa sa pandesal nga. Pandesal pa na man. Pandibuhol na. Pandibuhol. Games kayo, games. Games ko na kayo. Bahala og nakaagig mga pagkuan sa umulan mo magyo, gumawa ng mundo, ikaw kayo pa rin. Sige, nanay mo kape dia. Hindi, kape. Kape og Salamat po sa lahat po na yung kapatid ko, si Queenie at saka si Gabriel, yung kapatid ni Inday Florami. Di ba kaya sa nga ko si Elia? Biskuit mo? Biskuit? Hala, wapak mong kuno kinkin. Paabot din dyan kuya kinkin pa. Luila man, napaabot dyan kinkin guys. Wak pa man kuno kuya kinkin. Thomas kuya kinkin sa puti be. Maturam ugma ha. Hindi ha, away one ha. Manot. One man mo kuya. Manot iya. Napaabot guys, Inday ni kuya kinkin guys. Wala ko hana ato. Ug malakam ato ha. Wala ko hana ato. Wala man tingin. Karon na dasa kay di pas Inday. Inday kari imo day. Parisa na naman na magmaylo di ah. Hindi tingin. Ato mo ha. Wala man tingin. Nalingaw mo pud may nanaw sa fireworks sa gawas. Okay sa to mga fireworks dadto. To na nang lagubo na ding. Agi imong tarutot. Tutut la tutut. Tutut. Ha? Kana na tutut kana. Kana. Sige. Diyos, sinao ko. Ya, tubo-tubo ilong na ni. Tubo-tubo ilong. Tubo-tubo ilong, bibi. Saya tayo. Parisinabing may imong konbipan. Risipan. Nakarinig at sa nakadangil. Tsaka na. Kinsa imong i-greet, si? Tanan po. Tanang mga people. Tanan mga people. Tanang mga people sa? Peoples. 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 Oh, ginoo ko. At sa palalo po, salamat sa inyong lubi ng atumba. Salamat po sa mga saging ng atumba. Salamat po sa mga at sa kalalo po lahat po. Buhay salamat yung na mga tumbang wala pa yung mga flowers, yung mga flowers. Buhay pa ang iningatan natin. flowers. Flowers. Salamat. Salamat sa kahit ganito tayo, nakabangon tayo at saka nakatayo tayo. Gumikan sa mga problema kahit ganito hindi na namin natin tujuon niya di po natin akalimtan. Kagaalo kasakit. Nga murag gilimbungan o wa yun.
Jama-jama kuraluy. At saka lalo po sa inyo, salamat po sa saging nga. Ay, saging yes, ba ay. ng pan? Mana? Aw, sa panda ini. Ganun kasi bagot mo pan ng pana, di na saging. Tubig po ni Gabriel, tubig po ni. Kape na, sa dapat tubig. Kaya ko kape, tubig ini. Kape na. Dugangi kape. Sasaway ni Sige Boy. Isa kagalon lagi, bahala Sa dito. kagalaw ni mong imnan. Di lagi. Na guys, mga pita ninjo. Dami pan ug kape niya. Mga pan di buhol. Di dyan ni mawa na yung pan di buhol. Kay na, ang kaso kagahi. Mabukol ta na niya gatang bunon. Yapa. Parisan pa na magkape. Bahala og kuan basta kay malipad dun gyapon nga tagbos bagong tuig. Hinaat ko nga bagong tuig na mo. Yapa. Natang tanan di ay mga okay na wanay mga inganing kahibyang hitabo nga mga bagjo-bagjo. Grabe. Ngan tanin jo. Nalingaw ron turutot dari. Boy. Bul. Bul dai na bi. Boy. Bul. Boy. Batas. Bul na no. Buntes. Buntes. Ah, buntes. Boy. Bul. Buntes. Pasko na ron, New Year. Lingaw pud mi guys, musig karaon mo kan. No. Saan na? Ano do? Tot. Ito. Alas, utot ba? Kamu pares guys, agkang inday Milo, hanggang mo mo'y kape. Lami man pod. Parisag kaning paan nga, pandibuhol, ya gahi. Bolo. Bul. Bul, pandibuhol. Pan. Bolol. Habon, bulol, pandibuhol. Pan. Ano mga anta? Pan. Bolol. Bulol. Bol. Bol. Pandibuhol. Pan. Bol. Oh, bol. Ay, bulbul. Pandibuhol. Pandibuhol. Pan. Bol. So, mas kin sa pot camera dari.